Happy talin-talin mo imong cellphone. Tay taran tay. Oh sige. Natagod to narding ba? Ha? Kan yung bantu na ako ng tingnan. Ini pasaka kate. Ah, tanaw. Ano lang ko dito? Lain makan. Ale diri ka tani niyo. Ikaw na may. Kan? Publisik ko balay ba te? Wala, ako ang apilan oy. Apilan nang good ni kuan kato taga Sibol ba? Jewa kasi kay. Gila ko walang mo sa. Oh, iya man kuanan. Bilin to siya ka manok. Tikir niya po. Two years ba ya? Yapon dengan dito. Yapon. Hello guys. What's up guys? Hello guys. Welcome to our vlog. Sakay na daw, picture daw. Oh, may mo ka mag-picture. Sakay tundong. Kasi bayo. Kuan. Bigil. Bigil ba? Sakay kabayo. Picture eh. Bay, sakay ta katong kabayo, bay. Di ko daog taka ron ka. Kita ba ko? Ah, kato ding mga mais nga mas bugat ko to sa imo. Balo ito na ba? Cellphone ko iPhone. Ha? Huwag ka man nag-video ka sa mga padong diriwin. Oh. Sige na dire. Na kayo mag-live na oh. Kaya maggabi ka na. Asa dito? Dire. Ah, dili. Hello sa mga tiyo, mga tiyo. Nabibog pinakalit ka rin. Nabibog pinakalit ka rin. Salamat kay Jud. Sunod na kita.
Babaw tao? Babaw tayo, babaw. Babaw deh. Sa ibabaw deh, sa ibabaw. Sa ibabaw, uy. Mari deh, pwede babaw deh. Pwede na matungkot ya. Parang ganyan. Ito. Erwin? Baka kami si Erwin eh. Muli na. Muli natin. Erwin Jane, kita.
sa road plan.